So what's up mga kalabli, may pagtanaw sa tuwang video diha. Salamat sa kanunay suporta. So karon mga Bisaya tutorial na ta para mahatag inspirasyon sa mga bag-ong nga gusto mahimong content creator kung kani basig makatabang ni sa inyo ha. Unsay way ngano unsay buhaton para ikaw ma-monetize sa in-stream ads kay gahapon April 18 pinakauna na ko nga video, nabutangan og ads. So makita niyo sa babaw. So nalipay pug kuana mga kalabli kay atong mga kapaningkamot nagmunga ra gyud. So palakpakan nato. So saon ang mga kalabli unsay buhaton para mahimo nga ma-monetize mga stream ads. Una nga buhaton dapat ana makakuha sa kag 5k followers. 5k followers og tulo ka live videos. Pag after ana dapat wala jud gihapon kay violation nga nalabag kay Facebook page. So ingan na kadali itudlo na ko sa inyo ha. Una sa tan-awon sa inyo inyong inbox, support inbox kung wala mo alert. I-check sa na